Sumsaon nato o batbat sa pulong sa Ginoo diri kita ginasa makadungog. Pag sarado na ang iyang dalunggan tungod kay naa naman siya sa kamatayon. Pero ikaw, aning adria, may kahigayunan ka pa na makadungog sa pulong sa Ginoo o may kahigayunan ka pa na masayran kung ano sa gayud ang kining kamatayon. Now, ang ato ang mensahe, ato ang pag-isbukan pa makita kini sa libro sa Salmo. Kung ano nang ibasa last Wednesday siguro to, pag-antin ako diri. Psalms 39:4 nag-ingon sa diri, Ginoo, pahibalo ako sa akong katapusan ug sa sukod sa akong mga adlaw. Pahibalo ako unsa kahuyang ang akong kinabuhi. Ang Dios magapanalangin sa iyong pulong, mag-aampo kita. Ginoong Dios, salamat kami, hindi mong pulong, ako ang nabasa. Dahil ikaw na mag-bless ini masaktan ginamo. O makakaplas kami ang favor ni ini, imong pulong, ang mga kini mo penetrate kayo sa kinakuyong kampahin sa mga kasong dito. Kaya takasal, hindi ka na kung nangit ko nakaalam, ang mga able po sa pagsaysay, kinakimong mga pulong. Ang kinasali, kinatugyan ka ang tanan, Jesus na ay pray. Now, ang pulong sa Ginoo nga, kung ang ibasa ngayon matod ka niya diri, Ginoo, pahibalo ako sa akong katapusan o sa sukod sa akong mga adlaw, pahibalo ako kung sa kahuyang ang akong kinabuhi. Now, diya sa ato ang adlaw-adlaw na pagkinabuhi o sa atong adlaw-adlaw na kanang pagkinabuhi sa kalibutan, na tayo mga kalendar na sa balay, kaya naapot tayo mga schedule na ginabantayan nato, kaya ginabilugan nato ang ato ang pizza sa kalendar. Kaya aron mahinumdum ka, kaya nag-alarm ka sa ato ang cellphone nato para mabantayan nato may balutan na o may balutan sa schedule nato na mao na dayon na siya. Sometimes isulti kini or sometimes inani ang gusto sa Ginoo sa ato ang kinabuhi na kanang buot sa Ginoo sama kay David ang kasayran nato ang ato ang numbers sa mga adlaw na nabili sa atong kinabuhi ang makabantay ka. Kay kung wala ka masayon, di magud ka magbantay, di magud ka mag-atlon, magpatuyang ka sa ato ang kinabuhi, di kalibutan kung daw sa ato ang pagtuo, wala, dili na maabot ka na ang kamatayon. Wala ang i-pray ni David sa Ginoo, nagpangayo niya sa Ginoo, makibaluon siya kung pila na lang kaadlaw ang iyang nabilin sa kalibutan. Kaya aron, sa adlaw-adlaw sa niya kinabuhi, magsilbi kini nag-iya sa iya, kulusa ang niya pag kinabuhi, samtang nag-aabot ang katapusan sa iyang kinabuhi. Now, ang kamatayon, mao kini ang destinasyon sa tagsa-tagsa sa mga tao. Tagsa-tagsa ka nato. Musangpog kita sa kamatayon. Sama sa kong gingon, atong Wednesday, atong wala diri matagpusa ka nato mamatay. Exit lamang sa katong maabtan igbalik sa Ginoo. Babae, lalaki, bata, o tigulang, itang tanan, matubang gayon, iining na kamatayon, matubang kita sa kamatayon. Ang naitaog kay Dudoy, kumbaga, kung sa iyang gidanatan, ingon usab ni Ana ang atong pagadanatan. Kung nakita ninyo siya na naasa na kasunod na ng lumon, inana usab ang ato ang kahimtang. Tawas lang kung matay ka nga wak sayran, nag-sandwich tinapay. Pero kung mamatay ka nga sabi ninyo minaayo nga pumaagi, inana gyud imong paingan. Kita nga naadrian naglamay, naglantaw ani sa iyang sitwasyon. Sunod, isa ako sa ato or ikaw ako, inani na po ang ato ang kahimtang. Nauna lang siya, pero kitang tanan mo paingon gyapon sa iyang kahimtang. Nga sulod gyapon anong gamay nga box. Now, ang tungod kay ang kamatayon abot man sa kasagsa kanato, angay nato kini nga kanang nakuhaan og reflection sa kinabuhi. Na ingon pa diri men have been helped to live by being reminded that they must die. Si Solomon mismo nag-ingon ang usa ka tawo nga maalamon nga nabuhi sa kalibutan may atong milabay nga panahon, miingon siya, it is better to go to the house of mourning than to go to the house of feasting.
Mas maayo pa daw, ingon pa ni Haring Solomon, mas maayo pa ang pag-adto sa balay sa mga nagbangtan kaysa pag-adto sa balay na nagbudyaka or nagpiesta. Ingon pa, for that is the end of all men, and the living will lay it to his heart. Of all things that move man, one of the principal ones is his terror of death. Anyway, ato ang mensahe dahil pag-isbutan, mag-isbut kita may tuod di reality of death. Ang kamatuuran sa kamatayon. Now, sa makausa si Salmista David nag-ingon siya, there is a step between me and death. Kumbaga, isa lang ka tikang daw, ikan kaniya o sa kamatayon. Now, adunay duha ka simple nga kamatuuran that we need to lay to heart when we consider the step of death. Nini nga ato ang igsoon kasi si Dudoy. Now, ino pa diri ang death is a starting step. Kung aduna may sigurado sa kinabuhi, wala na ilain kung dili ang kamatayon. Sigurado gyud. Sama sa gingon ganina, kung unsa ang ginanatan niya, inana usab ang atong kanatan. Unsa ang iyang sitwasyon, inana atong sitwasyon. Tingali lahi-lahi kung kamaari sa kamatayon, pero kung unsa iyang kahimtang, inana ang atong kahimtang. Sigurado gayud mamatay ka. Bisag kinsa pa man, bila pa man imong edad, bata o tigulang man ka, paabot ka ni ini nga sitwasyon. Ingon pa ang puno sa Ginoo sa Hebrews 9:27, it is appointed unto man who wants to die. So daw, gitag na o yung pa sa makausa ang tao mamatay yun. Manaw gingon gatong Merkulis na kitang tanan aduna tay appointment. Sama sa gingon na tingali sa imuhang profesyon, tingali karon or sa imuhang sitwasyon, aduna pud kay mga appointment. For example, na kay natagbo na tao, kay istorya, sabot na tao, appointment na tawag ana. Na kay schedule sa imong doktor, appointment na tawag ana. Na kay schedule sa imong abogado, appointment na tawag ana. Pero kana nga appointment pwede din mo na i-cancel. Sabi na kung nakay mga emergency paghimuon, lakwon, ubaton, pwede na ka manawag sa imong istorya kasabot na pwede ba na i-cancel usap nato atong meeting karon o ka ako na lang i-reschedule kung usap na ato ang meeting. Pwede na siya. Pero kini nga appointment, kini kamatayon, di na ni pwede siya i-cancel. Once na moabot ni sa imuha, moabot kini siya. O huwag kayo makapulungan. Dili kini siya mapuggan. Unsa pa man kabantugan na tao, unsa pa man kailado na tao, unsa pa man ka-powerful na tao, unsa pa man kaadunahan na tao, unsa man kadaghan ang imong kwarta, dili makapugong sa kamatayon. Bisan pag mingon ta nga nakay kapasidad na bayaran nimo ang imong pagpuyo sa ospital para lagi maayo ka. Siguro baka extend gamay ang imong ma-extend gamay ang imong nga tuig or imong nga adlaw. Kailangan kay ika sa ospital. Pero whether you like it or not, mamatay gyapon ka. Isa pag ihurot nimo tanang kwarta nimo, remember mo adunay mga datot nga namatay sa Pilipinas. Mga mga sikat na mga billionaire dito sa Pilipinas. Nahihinig kung silang kamatay. Ano wala ka makapugong sa ilang kwarta? So muna ako giingon, nadigid makapugong sa kamatayon, bisag unsa ka man, unsay anaa kanimo o kung sigin sa kapaman. Ingon pa, adunay, ingon pa si Job. Ingon na, for I know that thou wilt bring me to death and to the house appointed for all living. So, kapalo si Job mismo nga maabot kaniya ang kamatayon. Ug kini nga kamatayon, gi-appoint kini or gitakda kini sa tanan nga adunay kinabuhi. Ingon pa ang Ecclesiastes 9:5, the living know that they shall die. Ang mga buhi nasayod na sila mamatay. What man is he that liveth and shall not see death? Kung sa daw siya ng klase na tao, kasi nagpapabuhi, kaluwa siya kita sa kamatayon. Ingon pa ang Psalms 89:48, nothing is more certain in life than the fact of death. Walay laing sigurados kinabuhi, gawas lang sa kamatayon. Now, anila ang pila ka mga steps nga ato ang siguradohon na kita makabantay nini. Everybody
enters life by the door of birth and exists life by the door of death. Tinuod na siya. Isulod ka sa kinabuhi, isulod kita sa kinabuhi, isulod kita, kinabuhi na pinaagi sa pagpakabuhi. Apan mugawas usap kita, kinabuhi ka, pinaagi sa pagkakayan. Ingon ang pulong sa Ginoo, gikulit ka, gikan ka sa abog, mupaulit ka sa abog. Ang imong lawas, mubalik ngadto sa yuta, ang imong espiritu, mupauli sa Ginoo, ang imong kalag, matubang sa hukmanan. Now, ingon pa, death is inevitable, or inevitable. So, yung pasagot na yan. It is a destiny that nobody but God can cancel or change. Good pasagot, destiny ngayon, destination ngayon kini sa tanan ng mga tao. Na walay lain makausap ni gawas lang yun sa Ginoo. Kung itak na sa Ginoo nga, di pa ka mamatay, then ang Ginoo magbuot niya na. Kung ikaw nasayod, kaya ni King Hezekiah, na naibalo siya nga, mamatay na siya, anaya sakit. Ang Ginoo nagbuot nga, ayun siya o dungagan sa iyang kinabuhi. Ka-remember, ako ba sa inyo, ka-remember sa story about sa life ni Hezekiah. Pero balik ko na po kini siya. Si King Hezekiah, sa katao nga, pilamihan kamatarong na tao. One day, nasakit siya. Grabe ang iyang sakit. O si Propeta Samuel, Prophet Samuel, ipatawag sa Ginoo. Kaya ang Ginoo, dili na siya mo direct o pakikistorya sa halit sa Israel, kundi wagi na siya o propeta. Kaya ang propeta mo yun ang iyang alagad. So, ipatawag niya siya, nakitag po ang Ginoo kay Prophet Samuel, ubingon siya, Samuel, pahibalwan si King Hezekiah. So, hindi siya, na ang iyang sakit karon, bawa ka na'y makamatay sa iya. So, karon si Prophet Samuel, niadto siya sa palasyo kang King Hezekiah. Umingon siya, Haring Hezekiah, ningon ang Ginoo kanako, ang imong sakit, na imong ibati karon, bawa ka na ang imuhang ikamatay. Pagkadungog ni King Hezekiah, hidagan siya padulong sa templo, igisi niya niya sarina, nihapasa sa yuta, bihilak siya, bingon siya, na Ginoo, unsa pang ako nahimot nga dakutan. Kanang, nagpakiluwi ko kanino, ayuha ako, ayaw itugod na maabot ka na ako kamatayan. And then, umansa nag-ampo, ipauli siya ang palasyo. Kaya ang Ginoo, ipatawag niya na usap si King Samuel, bingon siya, Samuel, suginli pag-usap si King Hezekiah. Ingna siya, magidungog na ko ang iyang mga pagkampo. Ug sultili siya, nga di na siya mamatay. Dungagan ako iyang tinumog. So, ipahibalo niya si King Hezekiah, ug ingna siya, ningon ang Ginoo, nga di ka mamatay. Ginoo, dungagan ang iyong kinabuhi. So, gidungagan sa Ginoo, kinabuhi ni King Hezekiah, o 15 katuig. Diha pa siya mamatay. Pero, kung nahitabo na siya, kung nahimo ka na dumagan na yung kinabuhi, pero sulat pa lang kita siya. Sa Biblia, siya lang ang idumagan sa Ginoo kinabuhi. Kasi diha nga ngayon siya nga extend ang iyong kinabuhi. The rest ng mga tao sa Biblia, wala na idumagan sa Ginoo ang kinabuhi. Kaya po, hitapta ang ilang kamatayon, mamatay dito sila. Bakit sila maka-against? Kita, walang ingon, na kung naamay mo, makakancel ini ng appointment ang Ginoo ko rin. Pero ikaw, hindi mo pwede, tigil ka makahimo sa pagkansila sa kamatayan. Bisa pag sama sa kong gingon, bisa kung sa kakuyaw na ka. Bisa pag ikaw si Bill Gates, o ka ng pinakadatot karon pa muna. Ang isundan ni Bill Gates. Bisa pag ikaw si Trump, bisa pag ikaw si Jinping, bisa pag ikaw si Vladimir. Mabot kanimo ang kamatayon, mamatay. Whether you like it or not, mamatay ka. Bisa kung sa kadaghan pa ito kwarta. Ingon pa, that is not an accident. Na maingon ta bitaw nga, ilang namatay man to siya, nga, kanang, halit naman to, ay mo man to glawas kung istorya na mo. Sa'yo, dili ka makatuko. Pero, biblically, dili aksidente ang kamatayan. Kaya na dito niya. Naglingkod lang ka, kung naglingkod lang mga tao niya namatay, kaya na dito niya. Kaya mo tuwak na to siya sakit. Ano, namatay na mo siya. Tayo na dito siya. Wala aksidente sa kamatayan. Kung ipusil siya, tayo na dito niya. Kaso ang kamatayan nga yan na sinatian, kung tingali siya ang kadahutan, inunggan nga, namatay siya pinaagi sa pagpusil.
Pero tayo na dito niya, schedule na dito siya. May kung di pa ito niya schedule na adlaw, siya kamatayon, mabuhin na ito siya. Madagang ipausin na nabuhin. Pero kung matay siya ka, nagaling idunggab o 50 kadinunggaban, nabuhin pa. Ang uban, isa lang kadinunggaban, namatay na. Tungod kay, wala aksidente sa kamatayon. Kung di pa, iba ko sa inyong kamatayon, isa pa kadasmagan ka, nadagap nadasmagan na nabuhin. Nagmang kung nadasmagan na namatay. Tungod pa sa schedule nila. So, dili yun aksidente ang kamatayon. Ingon pa ang puno sa Ginoo. It is an appointment. Appointment na dili gayon di mo pwede i-cancela o dili mo kabalibaran. That is an absolute certainty. Sigurado gayon. Sigurado. Walay laing sigurado sa kinabuhi gawa sa kamatayon. Certainty because of sin. Anong sigurado ng ikaw ng tao? Tungod sa sala. Musugod ka sa dili, isa may buutan rin na. Ang buutan, taas ng kamot. Makakain mo siya nga, may tao ko, wala ko kaaway sa kinabuhi. Wala ko bilibak. Alam mo yung dito nga, dili ko binti kung bukman ko sa balaon. Kuntihan mo ikaw, isa kung sa kapaka maayo alang sa imong panguna o alang sa imong mga mata. Guilty ka. Kaya walang tao na nagpakabuhi sa kalibutan na wala siya sa isa kung sa kapaka maayo tao, kung sa kapakabutan. Doon na. Kung sa kamang klase nga, isa pag ikaw isa ka kapastor, isa ka kapare, isa ka itawag nato, isa ka founder sa usa ka organization or religious organization, doon na kayo sa kay isa lang ang tao nga ipakatao niya sa kalibutan nga wala sila. Wala mo kinsa si Jesus Christ. The rest na ipakatao niya sa kalibutan, doon na isa. Bata, doon na sila. Ang bata ang wala pa'y buot, doon na sila. Kaya naging tawag inheritance sin. Sala na napanunod sa iyahang kinikanan. Doon na sila. Sa ako naging isa lang ang ipakatao sa kalibutan nga wala sila, si Jesus Christ. So, manong mamatay ng bilang tao? Tungod sa sala. Tingnan pa ang Romans 3:23, for the wages of sin, kay ang bayad sa pagpapasala. So, ang tanan nga adunay sala, bayaran gayud niya kini pinaagi sa kamatayon. Tingnan pa ang ulo sa ginoo, the wages of sin is death. Kay ang bayad sa pagpapasala, kamatayon, usama sa kung kanunay ginasulti, adunay duha ka klase nga kamatayon. Ang usa, wala akong ingon, sigurado na makasinati ka ni. Pero ang kaduhang kamatayon, pwede ka na makaikiyasan. Kung sa maling unang kamatayon, wala yung gitawag physical death. Kung unsa ginangatan ani, kung dangatan usab dato, physical death ang tawag ni, pero dili na mao katapusan. Doon na pa'y ikaduha ng kamatayon. Pero kini nga kamatayon, usa kini kapait na kamatayon. Kay kini nga kamatayon, kung dili ka makalikay kini, kalaglagan sa imong kalag, diha sa kalayo, mawalay pagkabala. Impyerno. Ipadayag 20:15, ang kanang kansang ngalan, na wala may sulat sa libro sa kinabuhi, itambong ganito sa linaw ang kadayon. Second death, kaduhang kamatayon. Pero pwede ka makaikiyasan eh. Kabalo mong araw, kung sa unsa na pamaagi, ang buktong pamaagi, aron ka makaikiyas sa ikaduhang kamatayon, si Jesus Christ lang. Kay unang yung giingon sa John 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niya anak, ihatag niya ang buktong anak na si Jesus Christ aron ang tanan na mutuo sa iya dili pamatay ug dili makapaton kinabuhi dayon. Si Jesus Christ ang buktong pamaagi, ang cure aron nga dili ka makasinati sa ikaduhang kamatayon, si Jesus Christ na niya. Manang kung di ka mutuo nga adunay impyerno, pwede di mo dili tuuhan si Jesus Christ. Pero kung mutuo ka nga adunay impyerno, tuuhin si Jesus Christ. Kaya aron ka makaikyas sa ikaduhang kamatayon. Pero merong kamatayon, di ka kaikyas ay. Pero sa ikaduhang kamatayon, pwede ka kaikyas ay. Tingnan pa, si Solomon, nagpahinumdum si Solomon, tingnan pa niya, there is one event to the righteous and to the wicked, to the good and to the clean. There is one event unto all. That is the end of all men. So daw, ang matarong, aduna daw, event daw alang sa tanan, ang matarong, ang nautan, ang buutan, ang limpyo, o kini nga event alang sa tanan, o kini katapusan, o kamatayon, o katapusan sa tanan ng tao.
kamatayon. Wala ko gingon, bata, tigulang, lalaki, or babae, inila, kung dili, inila, kwartahan, o kapos, educated or uneducated, or dautan o maayong tao, buutan, o limpyo, o mayroon ka nga, religyoso ka, o Diyos ka, palasimba ka, mamatay ka. Mamatay ka mo ka. Yung pa, none of us can figure out how, when, or where we will die. Ang problema, walay bisan usa kanato kanus ngayon. Kung kanus siya mamatay, unsa nga kamatyan, gusto ko yun. Asa siya mamatay, walay bisan usa nga nasayad kanato. Ingon pa, boast not thyself or more, for thou knowest not what a day we bring forth. The clock of life is worth but once. Wala kay bisan usa nga nasayod. So angay kung dapat din ka magpasigabo din. And no man has the power. Walay tao nga adunay gahom para mapugnan ang maong kamatayon. Ingon pa, to tell just when the hands will stop at late or early hour. Ikaduha, that is impartial. Walay partial sa kamatayon. Anong ingon, kadungog siguro istorya no nga namatay siya na nabuhi. Mostly, si Jesus, istorya rin natin Jesus Christ. Pero doon na po yung mga nadungog sa unang istorya. Sabi na ng mga mingon pa mga leader sa kulto ng mga relihiyon. Mingon sila nakasinapit ng kamatayon. Kinabuhi. May isa ka pastor sa Africa. I-inaugurate niya ang iyahang congregation. Mingon siya, mapatya ko ninyo. I will prove to you na mabanhaw ko. Siyempre, murag alanganin ang iyang mga ginsakupan, yung sa dili pastor. Nagubos din siya, sa patya rin ko, I will prove to you na ikamatay na akong mabanhaw ko. So, why choice ang mga membro? Ipatay siya. Sa ilubong ko yung kamatay. Pang-awa, after 3 days, mabanhaw ko. Ipatay siya. At tuturo, wag sa mabanhaw. Tungod kay, dili partial ang kamatayon. Mingon ka nga nabanhaw na namatay ka, nabanhaw ka, o nabuhi ka. Ayun ko ng kwan, kanang mingon ito sila na natulog sa langit, nakita nila ito, maaaring ko sa langit, balik sa kalibutan. Tinuog na siya, pero paminaw na po anak, murag buhi kita siya. Murag pakita na sa iya ang kuay, ang pananaw. Pero mingon ka, namatay siya, namatay din siya. Kaya wala yung partial sa kamatayan. Sama sa mga colors, sama sa ingon pa, all colors, classes, and climates face that shows no favorites. Walay pinalabi ang kamatayon. Mayo ka, duwan na rin, ilado man rin ang tao, sunod na ka mamatay. Akin kay wala naman pulos, wala may kwentang kinabuhi ang tawahan na rin, waon na ako rin. Dili na ang kamatayon. Walay pinalabi ang kamatayon. Once na mabuti sa imo, mabuti siya. That is no respecter of persons. Position. Bisa kung sa pangibang position sa kinabuhi. Bisa pag isa ka sa pining pinaka-dako o pinaka-leader sa kanason. Bisa pag kasama sa Ginoon, bisa pag ikaw si Vladimir Putin. Ikaw pa si Xi Jinping. Pabot ang kamatayon, pabot na sa inyo. That is no respecter of person. Position. Kung sa paman imong position sa kinabuhi. Kung sa man imong position sa kumpanya imong kinabuhi. Pabot ang kamatayon, dili makapugong sa imo ang posisyon. Unsa ang imong edad? Bisan unsa pang imong edad, dili ka pasabot nga kini siya kay tigulang na, mauna din sa kamatay. Dili na ang kamatayon. Dagdag na mamatay nga wala pa sa ilang partikular mo. Dagdag na mamatay nga 20 pa lang. Ang uban, bibi pa gani. Ang uban, wala pa gani kahubang ilang mata. Namatay na sila. Napa sila sa tabuang ka sa ilang inahan. Namatay na sila. So, dili po pasabot na tigulang ka, mauna ka mamatay. Usually, inaana ang mentality sa tao.
Magtigulang na, unay gid sa mga. Manang umingon ka, pangalapit na sa Ginoo, ingon ang tao. Dili usa sunod na kay kakapaman ko. Tagbaw sa ka ang paglingan. May istorya ko bingi ko siya nga. Pangalapit na sa Ginoo kay. So, sunod na kay kanan. Ano ba na? Sunod na kay napakuwi trabaho. Unya, abot ka mga kamatayan na napakitatrabaho. So may kamingon din. Pwede ba kang matulog dito sa langit? Kumingon ka nga, balik na ko sa kalimutan Ginoo ko. Kaya ito kamandan ko sa kamatayan. Ingon pa dali ingon pa si Job, ingon siya, the small and great are there. In Job 3:19, ang gamay, ang dako, nakadito ang nakita niya. In Psalms 49:9, wise man die, likewise the fool. Ang maalamon o ang piling na why kaalam mamatay. In Romans 5:12, nag-station siya, yung ba, wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Tungod sa usa ka tawo na nakasala ang kamatayon bisulod sa kalibutan. Kinsa man na siya? Si Adan. Ug tungod sa tao sa mga masala niya, bisulod ang kamatayon sa kalibutan, ang tanan nga nakasala na namatay. Ingon pa, kulong sa Ginoo. We are not given a choice about whether to meet death or even when to meet death. Only how to meet death. We can meet death by being prepared, and in the adequate preparation, death can be accomplished. Usahay, nagkapangandam ka, o usually sa mga tao, bilang kung naagay igo-igo na sapi, ang iyang pangandaman, sama ani, St. Peter, wako o, sinitawag ko ng ilang pa. Wako St. Peter kay, para kung matay ko, alis andam na po, o hindi na ma-problema ng mga pamilya. Wako ka lute sa police lay, para kung galugong sa address, galugong siya na okay na niya ang kanita, hindi na problema. Okay mo na siya, wala problema. Wala problema. Kukuha ka o St. Peter, kukuha ka o gamay gluten raa sa police lake, para lang di na mahasol na yung miyas, pinabuhi kay yung pagkapilihan sa kalibutan. Pero ang pinakanindot sa kagandaman ito, kung nangandaman ka sa imuhang kamatayon, sa imong lawas na imong pagkapilihan, gastusan din mo imong lawas. Mubalik naman sa sayutak, mubalik naman sa sakot. Labaw mo pangandami ang imong kalat. Kaya imong kalat, o na yung matupang sa umanan, dili ang imong lawas. Dili ang kamatay sa tao. Ubalik ang yuta, ubalik sa yuta atong lawas. Dili atong lawas na madunod. Ilisan ni sa Ginoo o di madunod. Buong pasabot, para dili na sa madunod, ilisan sa Ginoo di na madunod. Kung na sa magalaglagon, either kalaglagon yung kalag dito sa impyerno, o dalawon yung kalag dito sa langit. Anak, kung nakamay unahon imong pangandam is ang imong kalag. Ang danatan sa imong kalag. Nindot man na dunay nahi, St. Peter, may kinigatawag ka na forest lake, para di na maasod at ginas kinabuhi na itong talikdan. Pero kung nagandam ka ani, labaw ang pangandami ang danatan sa imong kalag. Sama sa imong, ano na ito ni kinabalik-balik, ano na impyerno. Kung butong ka, mangandam ka, wangay ka mangandam. Yung pa wala sa ginatagan o wala tag ipapili. Whether atong bangon pa nato kamatayon o dili, kay kitang tanan atupang maging sa kamatayon. Wala nang ingon ang pulo sa Ginoo nga ikaw ang puot ko, gusto ba nimo mamatay o dili ka gusto mamatay. Ang pinakataas na edad sa tao nga unang yabot kani ang kamatayon, tubalong pila 969. Yes, sa Biblia. 969. 969. Ang yagtad. Sa diha ka, yabot ang lulong sa kalibutan, imando ang Ginoo nga, usa na lang nako kita sa tao sa 120. Si Moses namatay sa 120 yun.
Pero before ang lunok sa kalibutan, hundreds of years ang ilang Panginoon, una sila nangamatay. Sa kunang gikaingon, 169 ang edad sa tao nga namatay si Metusela. Wala ko sa'yo. Si Adan, namatay siya 930. Naka-record mismo sa libro sa Genesis. Ang mga kamatayon, pinaedad nila nangamatay. Pag-abot sa salmo, pinaedad sa tao, nag-ingon sa puno sa Ginoo. Ay, kasi reason, sintubayti na lang, ingata siya Ginoo ngayon sa tao. Tawag kay hilabihan, kadautan ang tao. Samtang nataas ang iyang kinabuhi, nagkataas po ang iyang kadautan. Nunggan ang Ginoo, ipaubsan niyang edad sa tao, sintubayti. And then sa diha, kami abot na sa salmo ni David. Ingon ang Ginoo, nagaan niya, hatagan niya ang tao, imuo na lang niya 70 to 80 years old ang Panginoon. Kung doon na may edad na mulampas, kung for example, 80, 90, 100, 103, 105, grasya. Adi, angay, hindi mo pasalamatan sa Ginoo kay nakaabot ka sa grasya. Pero ang Biblia nag-ingon Diyos, 70 to 80 years old lang ang tao. Yang imuhang pagkatagaan o tagaan imong aton ang imong kinabuhi na sa iyo. Bukan ko 70 ang imong edad. Uy, bukan na lang nato 80, kapag ka 80. 80 katuig pila lang muna siya. Imuhang palanggaon ang imong 80 katuig. Magpatuyan ka sa kahilayan sa kalibutan para lang sa 80 katuig. Unya imong i-sacrifice ang imuhang talag na mag-antos siya. Tanang adlaw sa tanang panahon, sa tanang katuigan, walay human-human. Kung sa impyerno ka padulong, way katapusan sa ikagutaw nito. Kung sa langit ka, okay ra. Bahala way katapusan. Pero kung mag-antos ka dito sa kalayo, walay hangganan, walay katapusan, kanang pinakalisod. Walang pinaka-wise fit nga imong desisyon pagkahimuon. Tagaig gimpok aton ang imuhang kalak na diin siya ang mag-last hantod sa hantod. Ang imong lawas, ang itong kinabuhi, pila na 80. Kung makabot ka 80 lagi. O niya, kung abusado ka sa imong lawas, bisyoso ka, palaginom ka, kusol ka, maligarilyo, atik ka, sa imong pagtuo, abot ka 80. Imong edad, kung bisyoso ka, ako ang mapapa, may bisyoso siya sa unang panahon, so wala pa ako nangalagan sa Ginoo. Pila edad? 52, namatay. Tungod sa ino, tungod sa iyahang garilyo, tabako. Wangit siya abot sa ingon sa Ginoo nga 70 to 80 years old. Kung adik ka, 20 mong edad, pwede na kang mamatay. Adik ka, siguro lang kadasdalan, i-riding in tandem lang ka, mamatay ka. Namo na imuhang taga-ang bilig. Pinalang ka mapatuligan, sama sa gingon, kitang tanan, daw mga dumudungong mata sa kalibutan. Ang mga tao na may bisita sa inyong balay, pariente, higala, amigo nimo, classmates, schoolmates, workmate nimo, na may bisita sa inyong balay. Muli na, whether you like it or not, hindi na mo stay na sa inyong balay, pinakatuig, pinakakulan, pinakaadlaw. Siguro mangapi, siguro maniudto, siguro manihapon, siguro matulog isa kagabi. Pero dili na din mo puyo. Kung pauli na siya sa magaling mong balay, ito na siya pulaan. Kita, daw sama ka sa mga dumulong. Bibisita ta doon sa kalibutan, pero nili mo ang atong final na pinag-anan. Kitang tanan, nihapit ta doon sa kalibutan. Pero nili mo ang atong final na pinag-anan. Anak, kung magkilabuhin ka doon sa kalibutan, ayaw isipan na imo na ni final na pinag-anan. Biyaan mo ni. Balik na mo na siya, kwanto ka sa dapit, nga mo imuhang permanent na Pinoy-anan. Whether langit or whether inferno. So muna nga, ang itang maging wise o kabut-anin. No ba si Psalmista na bin? The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restored my soul. He leadeth me in the path of righteousness for His name's sake. Yeah, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for Thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Si Psalmist naman, David, kabalunok isa ni
Unsay Salmo chapter 23, Psalms chapter 23. Kabalo mo kinsa shepherd rin. Kinsa ang magbalantay nga diskutan ani nga chapter sa Bible sa Psalms? Ha? Ang Ginoo. Now, knowing the shepherd as your personal Savior allows the step of death to be a calm step. Daghan kayo ng mga tao, mahadlok namatay. Kabalo mo kung ano mahadlok ang tao namatay. Sa inyuhang nahadli, taas daw ang kamot ka nang really na kamamatay. Wala. Taas daw ang kamot na rin mahadlok sa kamatayan. Halos na ng tao, mahadlok sa kamatayan. Maguna-guna ka lang siya, murati. Isa sa mga reason na mahadlok sa kamatayan, di pa siya andam biya sa pamilya o siya kamatayan. Ang pinaka number 1 na nung hadlok siya mamatay. Hindi siya. Dili siya prepare sa iyakon niya. Muna, ingon pa dali si Salmista ingon mismo siya sa Salmista David, ingon siya sa Psalm 23. Ang Diyos may akong dalangpan, ako magbalantay o dalangpanan. Bisa pa daw maglakaw siya, landong sa kamatayon. Dili siya mahadlok. Magkana. Anong dili mo sa mahadlok? Kaya ang Diyos, iya ang magbalantay. Bisan pag maglakaw ka landong sa kamatayon, dili ka mahadlok kung adun na kay Diyos. Dili ka mahadlok kung adun na kay Diyos. Pero kung wala kay Diyos, ang ngayon hindi ka mahadlok sa kamatayon. Ingon pa, adunay sa kaistorya, adunay tigulang na hilabihan ka grabe ng iyang sakit. Nalawag siya og doktor niya, ug ang doktor dali nga miadto sa iyang balay, ug mi examine sa iya, ug sa diha nga pagkahuman niya examine, ingon siya sa tigulang, mas maayo sir nga suginlan ikaw sa angay nimo masayaran. Ingon siya, unsa man na siya dok? Ingon siya, hapit na kamo. Wala mo siya response sa tigulang. Ang kamat yun ingon sa doktor, hapit na kamo mamatay. Ingon niya. Smile siya kay tubang sa doktor. Smile siya. Ipahiyong siya kay ingon siya. Dugay na nang ipamalaman. Dili si Peter ang yan ito siya. Smile siya. Kay andam na siya matubang sa iyang mabubuhat. Pero kung dili ka andam matubang sa iyong mabubuhat, mag-isip ka smile. Tanan, gusto mabuhi. At ito kag hospital, ang mga tao, mostly sa tao, na kanang nagtinga na sa kamatayon, kurang di pa din sa gusto mamatay. Pero kini nga tao, sa diya nga gisugilan siya sa doktor nga, bakit na ka mamatay? Mismal siya, umingon siya, okay na daw, kay dugay na natin ang mamatay. Ingon pa niya, ayaw kaayo, kung kabala ka daw, wala akong mahadlok sa kamatayan, kay dugay na natin ang mamatay. Ingon pa, all happily explained in the New Testament. Ingon pa na, for I am in a strait betwixt two, having a desire to depart and to be with Christ, which is far. Kung sa ingon ni Pablo, ang iyahang nakabatong daw sa timuha, or yung having a desire to depart, to be with Jesus, to be with Christ. Ba't daw sa mas tabing anindot na lang. Ingon pagani si Paul, ingon pa niya, in Philippians 1:21, for to me to live is Christ and to die is gain. Ano man, si Paul, grabe ang persecution niya while nanapas sa kalibutan. So ingon pa niya, kay alam ka na ang pagkinabuhi ni Kristo ug ang pagkamatay, mo'y ako kadala. Ingon pa niya, mamatay siya, biyaan niya kining kalibutana, aron maadto siya sa labing anindot na dapit. Na kung aduna may kadaugan, kung nagtinguha, nangandoy ka man kung kadaugan sa kinabuhi, ang kadaugan maangkon lang sa kiliran sa kita. Kung aduna may nindot na dapit, dili ang imong panimalay. Ang pinakanindot na dapit is to be with Jesus.
ito sa kulianan na giprepare ni Jesus Christ. Ingon pa ang John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Walay makadto sa kalamahan kung dili pinaagi sa ako. Walay laing paagi para makadto ka sa langit. Dili ang imuhang relihiyon. Dili ang imong denomination. Dili ang imuhang pastor, imuhang father. Dili ang imuhang founder sa imuhang denomination. Dili ang imong sapi, imong kwarta. Dili ang imong profesyon. Dili ang imuhang pagka-educated na tao ang makadala kanimo dito sa langit. Dili ang imong pagkabuutan. Dili ang imong pagkamaayong tao. Kundi si Jesus Christ. Kung si Jesus Christ ang andam sa kulianan dito sa langit, John chapter 14, ingon siya, "Muadto ako sa kalamahan." Kisaya gignan ani, yang mga apostol. Ingon sa muadto ako sa kalamahan, ug mag-andam og mga lawak dito. Ug kun ako nakaandam na, mubalik ako aron kuhaan ko kamo. Aron ug bisan asa ako atuwa ko sa kamo. Kinsa yung gignan ani? Ug para kang kinsa ang mako nga lawak kay giandam. Para sa inyo mga katawhan. Dili ni para sa tanan ng mga tao. Kung si Jesus Christ nagpakamatay siya sa tanan ng mga tao, pero dili tanan tao madto sa langit. Ano man? John 1:12, sa tanan nga bituo, bidawa, sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. So sila lang. Kaya bisan og nagpakamatay si Jesus Christ para sa tanan ng mga tao, daghan ng mga tao wala mo dawat sa iyang kamatayan. Muslims, mga Hindu, one pa, ini mga Chinese nga grabe ka pananang ilahang Buddha nila. Even Israel, majority sa mga tao sa Israel, wala mituo kay Jesus. Wala mituo sa Bisaya. Hantod karon gapaabot sila sa Bisaya nga ilang giulat. Mga dili tanan makasulod sa langit. Kung dili kat dulang mituo kay Jesus Christ, ingon pa willing rather to be absent from the body and to be present in the earth. Mas maayo pa daw na mutalikod siya, mubiya siya sa lawas ng kalibukana aron makauban si Jesus Christ. The Bible said about David that he prepared abundantly before his death. Now preparations have to be made before death. Kung aduna may kaning kanang bitong anindot, labi anindot sa pangandam sa kamatayon, dili human sa kamatayon, kung dili before ang kamatayon. Wala na kay mahimo. Di sa pag-usaw nimo og pangandam. Aron ka maluwas kung patay na ka, wala na kay mahimo. Wala ko'y lain makaluwas sa imo. Wala lain makatabang sa imo. Ay ginaingon ang kaluwasan, ija-ija. Dili ka makaluwas sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak. Kundi ikaw mismo ang mo decide whether maadto ka sa langit or dili ka maadto sa langit. Dili ang ubang tao magbuot sa imo. Kung nasa ka mo paingon, either langit or impyerno. Kini niyo anong daghan ng mga tao. Dili mo biya sa salak. Dagan ang mga tao, anong di mga lagay sa Ginoo. Dagan mga tao, wala kita daang bili ang Ginoo sa nang ginagawa. Kaya nagtuo sila, ay nagkamatay sila, malangit sila, ay tunay mga tao na mag-ampo-ampo. Pero dili na mo ang nasa Biblia. Personal di mo nga relasyon sa Ginoo makaluwas sa imo. Dili laing tao mag-decide kung ano ba ka sa langit. Kundi ikaw mismo, kung kanak imuhang desisyonan samtang buhay pa ka. Alangan man, at kinabuhi ka nga dautan, niya ikamatay ni mo. Wato lang kung imong relative dito ako, ampuan ka para malangit ka, o niya malangit tayo ka. Nga makapalangit sa imo si Jesus Christ man. Ha? Say, kung dili ka basa sa puno sa Ginoo, mapitit ka sa kaingon ka nga, tinukod ko, kay naman tagabasa sa Biblia. Pero ang puno sa Ginoo, klaro man natin. I am the way. Si Jesus mismo nag-ingon. So kung naa may
The best na pagpangandam, panahon sa pagpangandam, dili human sa kamatayon, kung dili before ang kamatayon, dapat andam na ka. Kung nangandam ka og St. Peter, nangandam ka og Forest Lake, nabuhi pa ka, nagaginhawa pa ka, nagtatrabaho pa ka, maayo pa imong lawas. Labaw nga pangandami, ang imong kalag, samtang buhi pa ka. Kaya kung namatay na ka, wala kayo mahimo. Kailan mong Lazaro, ang best friend ni Jesus Christ, namatay siya. Kung ang dato namatay, nakatulad daw daw sa yasan ang buhi pa siya. Silang duha na namatay. Ang nakalahi lang, kaya si Lazaro, tuwa sa sabakan ni Abraham, ang maong na dato, tuwa sa dito sa Hades. Kung sa diha nga, tuwa ang dato sa Hades, nanawag sa kay Abraham, ingon niya, Abraham, pwede ba nga paanhiyon ni mo si Lazaro diriya, paduulon ni mo sa ako si Lazaro, aron na lang ikatuslog niya, ang iyang tudlo, diri sa akong habil, aron lang akong nawan. Sa ingon ni Abraham, ingon niya, hinumdumi sa ang buhi ka mo. Si Lazaro, nag-antos siya sa hilabihang kalisod, samtang ikaw, nagpaharuhay sa imuhang pagkadato. O ikaduha, dili makahimos pag-antos si Lazaro, diya sa imuhang, adunay kalayo nga nagpulang. Sa ingon sa dato, ingon pa niya, Abraham, pwede ba patuon nimo si Lazaro dito sa kalibutan? Kaya aduna pa ko'y 5 kaisong lalaki tuwa sa kalibutan. Aron kasuginlan siya, kung unsay ginangatan ako diri, aron dili sila mangiabot diri sa ako ang dakit na gihimutangan. Unsay ingon ni Abraham? Ingon ni Abraham, atuan na yung mga magwawali dito. Atuan na si Moses. Pag hindi, ang mga propeta. Kung dili sila mutuo, wala niya ako'y mahino. See? Wala siya kapanganda. Dili ka pwede, ngayon kamatay na mo, oops! Kining, bali, di man ni mauning akong gusto nga atukan. Daghan mga tao, dili gusto nga impyerno. Mutana ko dali, kasi gusto nga impyerno. Kasi gusto nga itong impyerno. Kung mangutana ka sa mga tao sa tigong kalibutan, walay tao gusto nga ito sa impyerno. Pero tanawa ang kinabuhi, nagpaingon sa impyerno. Ang klase sa pagkinabuhi, nagpaingon na sa impyerno. Pero kung pangutana, dili na gusto nga itong impyerno. Tama sa gingon ganyan, nagpatuyang sa pagpapasala, kaya nagtuko sila, napunampuan sila, maluwag sila. Pero ang Biblia nag-ingon, ang bayad sa pagpapasala, kamatayon. Ingon pa, ang Hebrews 9:27, ang tao mamatay, makausa, uguman niya anak ukmanan. I-judge tayo. Ingon pa, katapusan na niya siya. Ingon pa, are you prepared to take the step of death? Handam ka na ba matubang sa kamatayon? Ayaw magtuo nga, mayo pa kaglawas. Dili pa kamatay. Kaya mo na yung reason na nandili ka manganda. Mahuna-huna ka, mayo pa kaglawas. Ingon Padre, kung dili pa kaandam matubang sa kamatayon, wala na'y lain pang panahon akong pangandaman. Karon na. Ay na hulata ang ugma. Ay na hulata ang sunod ugma. Sunod bulan, sunod tuig, saka pa ka mangandam. Kaya wala ka masayot, kanus ka masayot. Bingon ka, masunod na po mga lakad sa Ginoo. Ano, maaftan na ikagsunod. Kaya balod ka na maaftan kagsunod. Wala yung sa kanino, wala yung sa kanato kung nasayot ka na sa amabot, si Mr. Kamatay. Ingon gani si Pablo, ingon pa niya, karon ang adlaw sa kamatayon. Kung kanus ka, nakadungog sa kulong sa Ginoo, mao na ang sinyalis na ikaw mangandam na. Kaya dili mo pwede, unya-unyaon ang kaluwasan. Kay lagi, wala ka masayot, kanus ang abot, ang imong kamatayon. Dili ka pwede mamingon, unya na, kung retire na ko. Saka pa kung mga lagad sa Ginoo. Ang pangutana, kabalulay ka, maaftan kag-retirement. Daghan na mamatay, na wala pa mo retire sa trabaho. Dili ka, unya na kung kanang tigulang na ko. Pangutana, maaftan, kabalulay ka, maaftan kag-tigulang. Daghan na mamatay, na dili pa senior citizen. Dili ka, unya na kung mangandam, kung mga lagad sa Ginoo. Kung sakiton na ko.
Ngano di ay? Tanan di ay nga nangamatay dunay balatian. Daghang nangamatay nga may lawas. Ang uban gipusit, ang uban nabanggaan. Baktas-baktas lang ka na sa dalan. Palit lang, gidumpol ka, namatay ka. Dato'y nagbayik-bayik na sa karabatanon. Nagbayik-bayik lang siya. Na kung gitan lang gamay, ang iyang albila sa iyang bayik niya sa palakan. Natumba siya. Napako ang ulo sa binto. Namatay. Ayaw mo lawas. Bakit tumba? Nag-exercise siya. 70 ng edad, 60 ng iyang edad siguro. Namatay. So muna dili, di mo pwede i-delay. Ang pagpangalagad sa Ginoo. Kaingon ang pulong sa Ginoo. Karon ang adlaw sa kaluwasan. That's why ingon Padre Jesus died on the cross for you and I. Si Kristo nagpakamatay alang kanimo ug kanako diha sa cross. Ug siya buot nga ikaw mudungol kaniya. Aron masigurado nimo nga ini abot sa kamatayon kapangandam, andam na ka. Ug dili na ka mabalaka. Dili na ka mabalaka. Sama sa katigulang akong ingon ganina. Ipahiyom siya pag-ingon sa doktor na hapit na sa mga. Kay maulay niya ang pangandam. Adunay usa ka bata nga babae. Gimisquoted niya ang Psalms 23, ingon siya, "The Lord is my shepherd. Ang Dios may akong magbalantay. I've got all I want. Naangkon nako ang tanan nako gusto. If you know my shepherd, kung nakaila ka sa ako ang magbalantay, you have all you want. Anak, naangkon na nimo ang tanan nimo gusto. And all you need. Ang tanan nimo gusto. Kaya yun ako ang tanan sa pagpindok. Suon ko, buot ko nga masabtan nito ang kaluwasan. Sa ako nang ikayong guli na, malay buktong pamaagi, aron ka makasunod sa langit. Sa Jesus Christ. Kung ang pulong sa Ginoo nag-ingon, sa John 14:6, ako ang dalan, bukang kamatuoran. Walay makaadto sa akong amahan, kung dili pinaagi ka na. Si Jesus nag-ingon, anak, dili ako nag-ingon. Kung ingon po na pulong sa Ginoo, Juan 1:12, sa tanang midawat o sa tanang mituo o midawat, sila gihatagan o katungod na mahimong mga anak. Igsuon ko, dili pa wala niya. Kung ang buktong pamaagi, aron makaangkon ikaw o kinabuhing dayon, dawata si Jesus Christ diya sa imong kinabuhi. Ug himuha siya na imong personal nga manluluwas diya sa imong kinabuhi. Tuoy siya. Ug himuha siya nga Dios diya sa imong kinabuhi. Patagi siya luna diya sa imong kasing-kasing. Nining mga orasa, nining kaknaa. Kung gibatik nimo nga gitandog ka sa Ginoo, sundak ini nga pag-ampo. Pasugla si Jesus Christ sa imong kasing-kasing. Samtang aduna pa'y oras, aduna pa'y panahon. Unahon wala ka masayo. Wala'y bisan usa ka nato, wala'y balog. Kung kanos ang mabot ng kamatayan. Walang samtang may kahigayunan pa, unhidaan ng kamatayan. Kaya kung dito pa ka mangandam, kung patay na ka, wala na yun. Ayaw po ipiyan ang imuhang destinasyon sa lahing tao. Kaya ang kaluwasan, relationship diha ang Jesus Christ. Imong friend, imong minahas kinabuhi, wala tayong mahimo aron bang luwas. Kita diri wala tayong mahimo aron sa maluwas. Ang iyang decision atong buhi pa siya. Kung siya gidawat niya si Jesus Christ ang kinabuhi, luwas siya. Kung iyang gidesisyonan nga ingon niya ang Ginoo diya sa kinabuhi, ingon kaya personal Ginoo man luwas ang kinabuhi, luwas siya. Matubang siya sa magbubuhay. Dalhon siya sa dapit, katigin dito sa labing anindot niya. Ikaw, inana sa pangandami isang tangbuhi. So, uling kataa, kung ibatik ninyo, nagitandog ka sa Ginoo sa imong kinabuhi. Itandog sa Ginoo ang imong kinabuhi, ang imong kasing-kasing. Sunda kini nga mapag-ampo. Kaya mag-ampo ako, alam kanina.
Magasugod kita, Ginoong Hesus, ako usa ka makasasala. Ako walay mahimo na bisan unsa na makaluwas sa akong kalag. Gikan sa dayong silot sa impyerno. Akong gihinusulan ang akong mga sala. Pasaliluwa ako. Ako hingpit na nagasalig kanimo. Ginoong Kristo, ingon nga bugtong paagi sa kaluwasan. Daluy ako ug luwasa akong kalag. Ginoong Hesus. Ako karon nagadawat kanimo sa akong kasing-kasing. Ingon nga bugtong maluluwas sa akong kalag. Salamat kaayo, Ginoong Hesus, sa pagluwas mo sa akong kalag. Amen. Mag-pray na. Ang mahalaw ka lang ito, salamat Ginoo sa imong pulong na gitudlok ka namo ng tagnaas na gabi. Salamat Ginoo sa mga nag-response Ginoo sa imong word. Salamat sa mga nadasig. I pray Lord na katong mga pulunga upahilumdum kanila sa tanang adlaw sa nang kinabuhi. And I pray Lord na tagaan yun nila ikaw priority niya sa natin. Kaliwala man silang kabisi, kinabuhi. Kaliwala man sa lahat ng aling mga pulukaton. I pray Lord na tagaan kanila space nila sa ilang kinabuhi. Karon alagaran nila ikaw. Tagaan ka ng oras. Pinasahig ng oras. Panahon. Lord, salamat sa tanan. Kung ginasalig, pinatugyan kanimong tanan, Jesus na I pray.